DXDC Radyoman Report. Girelease sa Buhangin Police Station ang driver sa Bao-Bao Trike kinsa gireklamo sa pagpangharas ug 16 anyos nga estudyante sa may Emily Homes Kabantian ning dakbayan sa Davao kagahapong adlaw Lunes. Sumala ni Police Major Jonel Pederio, Buhangin Police Station Commander, atol sa interview sa DXDC Armen Davao sa follow-up operation nadakpan nila ang 55 anyos nga driver kagahapong adlaw human kini aligasyong nang bastos og minor de edad pasado alauna sa hapon. Nagpatala sa pulis ang inahan human gingong grabeng na trauma ang iyang anak sa insidente. Nisakay ang biktima sa maong Bao-Bao Trike gikan og kuha og electric fan ug aligasyong hubog pa matud ang suspect. Sumala ni Pederio, girefer na nila ang minor de edad para sa psychological assessment ngadto sa SPMC Institute of Psychiatry and Behavioral Medicine. Apan matud ni Pederio, nipirma ang kabanay nga dili na mopasaka pa og reklamo. Hinungdan nga kinahanglan usab nga buhian sa mga otoridad ang gireklamong driver. Nasa sanlaha kung gusto nila mag-file kaso, but we have to follow prescription period, no? Na i-detain lang nato ang usa ka tawo. If maglapse na diha, meaning as police officer, custodian, no, sa suspect, kaya lang namong i-release. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.